Kumusta mos amigos, amigas, no? O nami karon sa pilihan mga amigos, amigas, natanawan ninyo. Nanay mga rides din mga amigos, amigas, no? O kung gusto mo laag din sa ampayon o nanay rides din mga amigos, amigas, tanawan ninyo. O nakita ninyo, no? Na, o mo mga amigos, amigas, ang mga rides din si Natasha mga amigos, amigas, gusto mo na siya mo sakay mo ng nagling-ilingin na siya o tanawan ninyo mo ni mga amigos, amigas nag-voice over na ta mga amigos, amigas kay gabi kabanha din yung dapita o kung mag-istorya ko din o di gid madungog atong tingog ang sounds may atong madungog yung dapita o tanawa lang niyo yung background o tanawa niyo mga amigos, amigas mo ni ang tinagitawag nila sa tawag ani butterfly man siguro ni siya aka mo na bahala na mo ni nami karon sa okay po doon sa ni tawag ani kana basta mo na siya kamo ni sabot ana kung unsay tawag ana nga rights sa kabalo ana ara so ditiguwag na tano mo ni mga amigos, amigas na nagtudlo siya mga amigos, amigas kay gusto daw siyang musakay kanang butterfly pero nagpaabot may ganay manakay wa ko pwede sakay mo ni ang Ferris wheel mo ni siya mga amigos, amigas okay ni pod mo po ni ang sa to nawa man kanto mga amigos, amigas boat ride mo ni mga amigos, amigas kini bitaw kining ipasaka ka sa ibabaw o ihagbong ka sa ubos mo ni siya amo sa tawag ani mga amigos, amigas wa man ko nangutana o kung gusto mo kamo na lay pangutana o kung makalaag mo din kamo na pangutana ay ko ninyo disturbo ka amo na siya mga amigos, amigas mo ni ang presyo lato mga amigos, amigas gatuyok ni siya karon panahon mo ni mga sa tawagan lawa-lawa man siguro ni kamura maniglawa og forma dagko magkuyamoy mo ni mga amigos, amigas kini gusto mo wa ko kailaan ni mga lightning dapita kamo na pagsabot basta kay mo na karon kay hapit naman ang festa din ni sa Ampayon Butuan City mo ni siya ang sitwasyon din ni napita mga amigos, amigas mo ni ang mga rides din o karon may nilaag din yung mga amigos, amigas kay gamay ra magtao so dili pa kayo crowded kay makalagot ba kayo ng crowded kayo kay tao makasimot ang mga ilok ba mayroong mga humot mo na mga amigos, amigas nanaway po ko ba mo na po humot og ilok bahala na mga amigos, amigas naman na kung sa makauna ra gud ana ba na basta mga amigos, amigas okay, patuyok-tuyok na ni mga amigos, amigas ning kuan kining sakyanan din rides ba gamay pang nakasakay kay hayag-hayag pamubud karon hayag pa kayo mudaghanan ni siya mga amigos, amigas pagkaabot na sa gabi okay gabi tinggawas naman na sa mga wakwak tinggawas na sa mga trabahante umunang mga nila sila din maglaag na og kanang mga kapamilya o mga pamilya din mulaag po na sila din hindapita kay wala may adlaw bugnaw lang paminaw o katawa na si Natasha kay gusto man siya musakay god gusto siya musakay pero saon man nato nga di man ta musakay diha kay murag hadlok maguna kabalo na ba mo sa tiguwang basin og atakihon sa puso sa tiguwang basta mga amigos, amigas mo ni naata sa kuan mga amigos kining lawa gatuyog gapon sila gadagan man sila karon kay warm up ba na din mo ni akong background mga amigos, amigas tapos yung mga sugal-sugal ng napita kanang mga itsa bitag 25 o sa unang panahon itsa 25 ambot lang karon pila na tag piso naman siguro tag 5 ba kay sa akong kabataan sa una tag 25 na ginamong itsa din ang dapita karon tag 5 naman siguro ako ni dool nagsiko na si Natasha nagtambing-tambing na buko ning kuani sa tawag ani dakdak man kono ni maglakaw-lakaw sa amin kay maato na pud mi sa laing area giobo naman gyud to giobo na jud ko karon panahon na ba nakagubot akong buhok kay mo agikan mangguta sa naglakot sa lakwatsa dinhi dapita mga amigos, amigas wa na gyud mi ka wa na gyud mi ka antos mo sakay na gyud mi dakdak nagpila na ko din kay mo palit kog ticket
O unsa man po naman po nakauna din hing dapita. O mo ni. Ato ning paunahon kay ali disbursement ta. Abetaw. O mo dool ako kay mobayad nako sa ko ano, kahira. O akong pakita sa inyo mga amigos amigas na itong tagpila ang amount no para pag-anhin ninyo din o already na mo'y kwartang dala milyones. O tanawa mo ni ang child sa 60, ang adult sa 60 gyapon mga amigos amigas no. Laras na siya no, bata matanda may ngipin o wala. O tag 60 gud na siya. 60 o mura na siya tag 5 imong naong work 5. O na ko ticket akong gipakita mo adto na tadyang dapita kay mo na entrance no. O musaka na ta. O kene musakay nako. Ay hotoy man dai si lolo no. O nakalingkod na mi aning dakdak. O dakdak man kuno dakdak masugod tawag ani. May di ta mga dakdak ani. Basta mga amigos amigas no. Akong gisabayan niya nga akong anak din hing asin Natasha kay gusto lagi siya mula ag punugan ba aperyahan o sakay og rides o magkaway-kaway may hi o okay ni taon mularga na ning dakdak o pato-pato o mo kon sa Bisaya papato-pato o mo ani mga amigos amigas ko in English dakdak. Kuya mo ning dakdak kay mahugman tani no kay dakdak ko daw. O gadagan na siya mga amigos amigas no. O kung ano magunis sa mga amigos amigas sa pambata ra magunis no ginagmay ra jung dagan ani kusog pa akong baktas ani. Betaw no. Taon-taon mo tuyok-tuyok naman ni siya mga amigos amigas kay ang iyang kuan ani tuyok-tuyok ra magyud ni siya no. Murar ta nagplakang guba ba magtuyok-tuyok. Ay Diyos ko Lord. Lagi obo man si kuan karon si lolo o pasensya na mo sa akong tingog kay obo ko karon mga amigos amigas no mo nang nagkuan pa ta nagpa-relax pa ta ginagmay no. O nitoyok na gyud natong gisakyan no madto na gyud ta sa kuan. Sa Hong Kong o matag Hong Kong kay daghan no tapa ang mga kuan dito uban nabilin pa. Beta mo to mga amigos amigas no og kung gusto kin mo mula ang mga amigos amigas o dad-a ang yung tanang pamilya din karon sa peryahan no kay para makakwarta puning taga peryah dire. Beta no o mo gina mo man na siya mga amigos amigas atong lingawon atong pamilya ba. Atong ilaag po din yung dapita kay aron pod nga malipay pod sila no. O dili sila makakuan ba, dili sila magmahay. Kaya lang pagkabataan-on nga wa sila nakalaag sa perya. Mo na ni mga amigos amigas gatujok-tujok na mi ani. Mo ra man trabaho ani gatujok-tujok ra man ani. Tanawan niyo gabawod-bawod na ba. Murag ka nang kuan bitaw sa tawag ana nasa babaw bitaw nga magbawod-bawod. Kuan day mga amigos amigas no. Mura din siya kanang dragon magbawod-bawod. O ba di mga amigos amigas. Managhan ang mga tao din ni amigos amigas pag anang gabi ina bitaw o kada gabi ina o daghan na may manglaag din o tanawan ni mo ni mga amigos amigas kanang ipasaka ka sa babaw ni hagbong ka sa ubos ambot o sa tawag nakalimot man siguro ko. Dili so ka siguro ra. Ay pasensya na mo sa tiguang mga amigos amigas kay tanawa din nyo o di pa kayo ni siya mo lupad kay kuan man gamay pagsuod o mo po ni atong Paris well mo ni siya mga amigos amigas mo ni kanang itsa bitag badjing ko sa unang panahon o panahon pa sa hapon. O nya karon kay kuan naman ta new generation o mo po ni atong boat no boat rides o kung gusto ka mo sakay ka na mura kag nasa Titanic o mo to sakay ka ato. O karon mga amigos amigas nang gawas na gyud mi no kay murag kagabion na tapos wa pag yun mi naka tiam-tiam no. So nang gawas mi mo ang kuan sa gawas mga amigos amigas na yung mga display o kung gusto mo mulaag din magdaag yun magdaghang kwarta no. Kaya kung maibog mo makapalit mo. Dili kay magsigara mog tudlo-tudlo gonet-gonet nya di mo mapalit. Maglagot ng tindero. Para si Natasha nagulit-gulit siya. Gusto ni siya mo palit. Mo ni ang gunitan no.
O mo ni ang mga area dan hindapitan no. O nang dapat yun magdadyo bug daghang kwarta. Para po malingaw mo ba. O mo ni ang kilid din sa peryahan o na mga baligya ginagmay o makapili mo din o dagan na tao mga amigos amigas kay murag kagabion naman no. Og napon sila baligya mga has. Mga has kung gusto mo has daw dagay has din napita adlo ka ba ni iriha o dagay has o tanawa ninyo. Nasin na ta siya o nipalit na siya gyud. Ang tindero dugay kaya mo liili. Kuhaan na lang na Di man na siya mo dawat. Mubayad na bongol-bongol man yung tindero. Singgit para makadungog. Mo ato mga amigos amigas hangtod sa sunod higayon kita tapohon. Peace out.